everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Hapit na mahuman ang hitsura sa gidrawing sa akong anak. Kanindot niyang mo drawing. Uwa siya maglisod sa pagdrawing. Unsa umang good, mo iyang hilig. Ang pagdrawing, ang paghimuhimo sa mga kanta. Ana, ingon sa na humanagid siya sa pagdrawing. Corazon? Mami Elsa? Mauni oh? Hmm? Mauni ang face sa princess. She's a very beautiful princess. Oh, si Hestia ang iyang drawing. Ang tugay ng patay ng prinsesa. Nagpadamgo niya si Hestia. Mami, usa siya ka princess. Nadrawing ko siya karon tungod kay nakita ko siya sa akong damgo. Oo, unsa pa'y iyang gisulti nimo sa imong damgo? Wa! Um, Mami Elsa, nganong gitutukan ko nimo? Akuan ka nang... mayo ka gid kaayo nga mo drawing, anak. Talented ka kaayo. Thank you. Thank you, Mami. Uy, talented ang imong baby Rasi. Razi? Yes, mao man na itawag ni Tita Rimi nako. Rasi, dili siya ganahan mo tawag sa akong ngan nga Corazon kay karaan ko no. Unya, parehas og ngan sa iyang lula. Iyang lula nga dugay nang namatay. Kinigid si Remy. Sige, katug na lang kay bantayan ti ka. Sige, matug ko. Apan, sa dili pa ko matug, ako unang ipadungog nimo ang akong gihimo nga song. Unsa? Naghimo ka kanta? Yes, pero kamay ra. Oh, kamausap day ka, ana. Ingon baya ka, talented ko. Uy, kamaog ko. Kamaog ko mo compose og song, pero ambot lang kaha kun okay ba nimo? Og kamausap ko mo drawing. Sige ko na kantahi ko. Tingali ako na makatog ini ron. Sige ha, mami. Okay. Kantahan ta ka sa akong gi-compose nga song. Okay. Ayaw panampong sa imong dunggan ha. Dili, maminaw ko nimo, anak. Sige. In the middle of the night, stars so bright in the sky open out. The angel sings lullabies. The cute baby did sleep beside of her loving mom. Kiss and hug, sing and dance, round, turn around, mom turn around and sing me a song, lullaby. Ang akong anak. Humanya gikanta ang iyang gi-compose nga kanta. Ako na usab ang ipakanta. Ug hangtod nga nakatog siya. Talented si Corazon. Gani, maayo kay siya mo compose iyang gikanta kaganiha. Ug maayo sab kay siya mo drawing. Tuod, ang iyang gi-drawing. Hingon og sa buhi gid kaayo ang maong hulagway. Ang babae nga iyang nadamguhan, mao si Prinsesa Hestia. Ug mao gyud ang babae nga iyang gihulagway ug gidrawing sa panpaper. Ngano nagpadamgo magka niya si Prinsesa Hestia. Ug sama man ang akong anak ni atong Hestia. Oops! Anaa! Nipaibabaw na ko ningning. Anaan ako sa uhan nga dapit ni ining atong giatiman. Ikaw,
Sige na. Paibabaw na sab. Oh, Polar. Oops. Anaa ka na sa akbang ning akong nahimutangan. Ay abot na nato atong duha ka mga tudlo. Sige na. Naa. Gaabot na ang duha ka tudlo na to. Sa uhan ning atong giatiman. Bisbisan na siya sa atong gahom. Ay! Ay! Hala! O Sarwan! Hala! Irang! Pagmata day! Matay lang! Sunog! Hay na sunog! Hay na sunog! Tarang sunog day! Tarang day! Oh! Hala! Hala! O siya hala! Hala! Ako nang hala! Aw ha! Nga ni hala man ka! Ako man ang hala! Aw otood imo man day ng hala no! Ikaw, kagiron. Dadaan ako na lang balihon! Balihon lang ako! Sige. Ula! Ay! Mauran na! Ah, aw! Marigyapo na! Usay maura na lahi ra na oy. Bis pili nga di ba lahi tay pahain man tong imong giingong sondog. Kana day! Hain ba? Kanang nas o boss! Kana sa gawas sa atong payag, di ba? Napiti Oy. hayaga! Bitaw na. Inahala ron, di ba? Hala. Ayan! Ay, pero sa wasay mo dili man na sonog. On sa na! Napiti mang hayaga! Ay, kung sonog pa na wasay, doon na di ay green nga kayo. Tuod sa! Green man na. Tuod sa! Bitaw. Kinday lang, tay! Oh, saman. Ay, paghala ha, kay amo ng duhang dong tripon. Oh, ay, inyo din na doon ipon. Mo na pirmi na kung makita ang gabi, day! Pero, hala! Saan ang hala na sa ka? Amo ng Unsa tripon. ay? Nawa ang green nga kahayag! Oy, Hala! Amo ng tripon. tuod no. Di ko mo ambit na yung hala. Hala! Tuod! Hala, bibibit siya na dali, wasay. Naugo na to, say. Dali! Hala? Unsa man ning dapita? Wow! Kanindot! Kanindot sa palibot! Napuno sa buwag ang palibot og kaumot sa dapit. Oh! Hala! Wow! Tunay palasyo! Muadto ko sa palasyo! Hala! Si Corazon! Ang bata! Wala siya ng damgo. Sa magkakaroon yung damgo. Ituwal ko niya. Hello? Anybody? Hello? Unsa man to? Tunay na kong tingog. Tuwa dito. Atuon ako. Kumusta? Babay? Babay nga nagputi og sinina. Og puti kaayo siya. Mura siya kuhay dugo. Kinsa ka? Oh, ako si Corazon. Ikaw? Ako ang babae nga nagpuyo ug nabuhi sa kangitngit. Salamat kay nagkita kita. Oh, nakaila ka ba nako? Dali, kuyog ka nako. Ha? Dali, sunod ka nako. Nagtanggol siya. Saan kayang kitanggo? Gusto. Anong dili? Akong sasiyo lang yung una-una. Anong may bawang ko. Kung ang siyang kitanggo. Magkuha ko ang dahon niya na sa akong o. Ibutang ko siya hantang. Nabutang na siya hantang. Karon, akong itapiyo na akong kamot. Ibabaw siya hantang. Natapiyon ko na. Sa hantang ako sa kamot. Sa ibabaw sa dahon niya akong gibutang. Asa ka? Nisunod na ko nimo. Dili. Namiligro siya sa damgo. Mamay mo, mamatay si Corazon. Pinaagi sa damgo. Kinahanglan, mapugaw ko si Corazon.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.